Menor de edad gigong gigamit kuno sa illegal drug trade. Nasakpan siya atol sa checkpoint ug na-rescue sa mga otoridad. Tungsayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, gihimo ko ng drug courier katumaong nga batanon nga na-rescue sa kapulisan. Sa checkpoint nga gihimo sa kapulisan sa Maydan M. Lugarta, Barangay Subang Dako, Mandaue City, pasado alas 3 kaganihang kadlawon, naatlan ang batanon nga nakaangkas sa usa ka motorsiklo. Kadudahan ang lihok niini nga nakapaalerto sa mga otoridad. Pagkakita niya nakalitan tingali ni siya, pagkakita niya sa mga pulis na siya gilabay nga usa ka plastic sachet nga mao na nga gituhuan nato nga shabu, and mao to nga ato siyang gidala sa ato ang station for interview. Ang nakustudiya, 14 anyos nga minor taga Talisay City. Giingong padung kuno sa iyang higala ni adtong higayuna. Gikatahong courier ang maong batanon nga giingong dili unang higayon nga gigamit aron mohatod og drogas. Naatay mga names na ato ang gipanggunitan kung diin nagagikan ang kining gitawag na to nga shabu nga iya nakuha nato sa iyaha. So mausad po na ang gi-validate, gi-monitor karon sa ato ang kapulisan para pag-check kung diin gikan o tinuod ba gyud nga courier ni siya. Gipaladman karon sa kapulisan ang pagsusi sa mga contacts sa batanon nga na-rescue kinsa ang posibleng mipahimos niini sa illegal nga binuhatan. Dili mapasakaan og kaso ang batanon apan i-turn over ngadto sa social worker. Depende na siya sa ato ang age. Like in aning 14 years old o paubos, they are exempted from the criminal liability. Pero sa nagkalain-lain ng mga kaso, depende sa gihapon sa ato ang sa huwes, sa prosecutor ko. Sa pag-follow up sab nato sa Mandaue City Social Welfare Office, wala pa natugyan kanila kadtong maong batanon apan kung i-turn over na sa ilang jurisdiksyon ang maong minor de edad, mag-andam sila og intervention program alang kaniya. Ses? Daghang salamat, Nico Sereno.